marketing. Tatak magaling. Okay? Bueno, kay sunan. Atong suwat ang pagkaroon itong hatagan o pagtigano pinadakin sa usa ka lalaki nga mapatawag ng sangan nga Rogelio. Kinigibawatan og duha sa radyo ni Ray Arellano. Kay sunan ang atong sender si Rogelio. Matod pa, wag yun kuno'y aso nga makungkum. Bisan unsaon kuno ni mugtago, mulusot gyud kuno aso. Mao ni ako asawa taon, mao ni ako problema. Pero anong na problema ko ani aron masabtan ninyo akong sugilano no inaniyo na kapag sugod ang tanan ha. Ang gugmang gibati ko. Sa batanon pa kita. May gamot sa panumduman mo. Minsan sa kadugay na ang kalimot way gahom. Sa pagpukan ng tanan kay ang gugmanga gibati ko. Gugmanga kanimo lang. Unya ko daw maluoy na ikaw. Nga dawaton mo ang gugma ko. Anha mo dahibaw nga ikaw. Gigugmag maayo. Ay, paitan kita na usay. Wala yung mahimo para malingaw. Magsigi na. Ops, taganag kinsa ni? Oy, magitapugan akong mata. Tagana og kinsa ni? Way, kloklo diha. Guwapa og puti, hot, unya lamig mo ago. Mia, ba? Yes! Natag-ana. Kano sa makabot? Karon pa. Oo ba? Ikaw kayo sa kasimana dito sa inyong probinsya. Oh, pero dala ay ka dito uy, ugwa ka babe. Ha? Wa man ko'y katandayan dito gud, wa ko'y magakos ini katog, mao nga ni uli na lang ko. You mean to say nga gimingaw sa kanako, babe? Syempre, duha pa lang kani ko kaadlaw dito no. Mura kog naa sa prisuhan nga ako ng usaway kauban. Ugin mo yung mga siblings dito. Da, lahi ra gyud babe uy, ug naa ka. Unya, uli ka nga, wapang balubong si nanay ni mo? Ay, amo na lang gilubong gahapon uy. Oo naman, karoon pa ba ka sa padong ilubong? Berdes pa maron. Da, nahut na namig biskwit. Wala may ikapakaon sa mga Manila. Nangayo to mong kuya Alibio Isoto, si Raul, kay naghagitong biskuit sa ila. Sila Mga kring na sila? Oo, yun ni kring. Grabe sa kay mga tao dito, babe. Uy, ang mga silingan na mo dito, halos ka nabuntag. Adto na sa tanan dito, kay adto mamainit. Ay, baita lagi. Libre man ang kape o biskwit dito. Uy, mura, pamahaw pa niyo ito hapon. Biskwit, purbida o niya. Alkansi mo, eh. Ay, usa ka tarong biskwit, di maugmaan. Mura ka purbida, gilukno. Diyan pag uli, waray sod. Wala so. Igamit yung taraw. Mauna ang taga-amo, paita lagi og may mamatay. Ipalubong na di gaugma uy. Mau ba? Oo, kay mahadlok ba sila nga mahurot ang limos para palit og biskwit og kape. Ang uban gani dito no, bisag wa pa mamatay, nagtinga pa. Ipalubong na diretso uy. Ida. Nya nangayog limos na ang mga tagtungtod. Ayos. Hadlok mo ang mamatay nga basi ka nang ma-short kuno sila ba ang mga namatian ba kay magamit na hinon ang limos para unta bayad sa lubong. Mao na, wa pa gani namatay, ilubong na lang. Unya limos, bubot sa ito rin. Pre, saan? Pre, nangita ni mo sa Johnny. Pagpurtong ka dito sa pisina, pre. Ha? Ano naman? Suko, pre? Primero pangutan na, wa man suko. Sa ikaduha, wa gihapon. Pagkakato, murag suko man, pre. Ano mo, pre? Pasik kay sapot, kay ganihar mo ito nangita ni mo. Dugay man sad ka labot mo. Ako, na mo yung gilakaw akong misis taon. Importante kayo, mga late ko gamay taon. Na, pasaptalan to, sir. Musabot na to. Sige, pre. Ako riyon sa iyong opisina. Kaya, pre, pre. Sige, pre. Luka, ay. Pida, sakit tuyo sir ako. Kulbaan ko na. Bahala na. Ako ang tuon sa iyong opisina. Sir. Good morning, sir. Oh, kahiyan mo gud. Siyempre, oras sa'yo mo duty. Alas 8, sir. Kunya, saan man ang oras, ha? Ako, sir, sorry kayo. Napabugilak ka si Mrs. Importante kayo. Pero no, wag ko diri, sir. Nga maliit ko gamay. Wag na de sila masulti ni mo. Wala. Pero sige lang. Di na importante. Ang hita ko ni mo, kay doon ako ipatrabaho din mo dito sa kauluhan. Sa Manila, sir? Oo. Kay doon ay problema dito. Ug ikaw ra ang makatabang nila dito. Nanawag mo na ako akong sister's company.
sa kauluhan kung wa ba kuno tay tao dire nga expert nga kamao sa mga electronics. Dili ba item ka? Dili sir, electronics ako sir, pero daghan sa kong nagian nga mga problema. Kung basihan lang sa experience sir, makahimo ko sa unsay mga problema bahin sa computer. Sige lang. Padaat ka dito. Musti ka dito og usa ka semana. All expenses, kumpanya na ha. Imong gaon, nga gamay nga allowance, magasto ni mito kung nakay mga palitonon. Kinalan mo larga na kaugma. Sugato ra ka dito sa Manila. Busa pangandam kay ugma na. Recorded by X Thunder Gaming. Kalitan ko gisulti sa mga manager taon. Ay nga plargahon ay ko di ka ugma sa Manila. Ugma ra ba dayon kunong adlaw? Unya na bala ka ko kay nga akong masawa tayon. Siro ko sa my village bay. Pa nga paguli na ko. Saon ako pagsultihan ako plangga taon. Masugot kasi usak semana ako dito. Pero di sa may balibad kung sir kay ako ni trabaho. Tag-ana kon kinsa ni. Oh, Tag-ana. kasi ko. Mao gihapon. Gwapa, nya puti, maayong mo ago. Nakatag-an gihapon ka, Mingon mo ka nga, maurya po klo, gwapa, puti, mayo mo agulo. Unsa bagay di ay? Babe, kaya nga ka na uli di ay? Hinara, di ka. Dito ko sa parlor, babe. Nagpa-parlor ko kadiyot ang akong gipa-parlor akong buhok. Nagagubot na, mura naglanot. Mau ba? Time pa nga na di ay ka. Mura kag naghinuktok ganina. May problema? Babes. Unsay problema nimo? Sultihi ko basi makatabang ko. Sige, istorya tayo. Iyak ka, dres kong tabangan dali. Grabe din na storya mo ha. Grabe hasan. Ngano di ay naghinuktok ka ganina. Awa, babes, awa. Pero doon na nakahassle nimo no. Sultihi ko basi di makatabang ko. Kawan ka rin. Babes, ugma ba? Larga ako sa Manila. Ha? Saksi ba na ako dito? Usa ka semana ka dito? Buti may pasabot nga usa ka semana nga wa ka dinhi sa bahay. Babes. May problema mga gano'n nga mong sister company dito sa Manila. Mga kagipadasa mo manager. Ay bahin mo ko dis computer o uban pang mga electronics problem ba? Mao nga iya kong palagahon ugma. Saksi man ako dito, babes. Usa ka semana? Babes. Kadali good. Alkansi ka sa biyahe ana, labi na sa imong pliti. Ang sakto ana usa ka buwan para makapamalit pa ka dito ba. Nya dadi kog mahalon babe ha. Gikan dito sa Manila ha. Paliti ko kay akong ipanghambog sa akong amiga nga gikan gid sa Manila. Dili ni ukay-ukay. Pagkakidorti mo dahil taon, trabaho taon ni babes, dili man taon ni suroy-suroy, may mag-suroy-suroy sumpo na yun. Wala na suloy-suloy sa buhay. Wala na lagi. Wala na. Basta babe, biniguli ni mo dadi kog something. Something nga unsa man ha? Silingan sa anything. Bukas sa ito. Isang walay kwarta, upa sigarilyo, okay lang maayong moribilyo. Daw kang pusitan mo. Babes, ato na ko. Nasakyan na namos kompanya mo ato na ko sa airport. Oo, imo na kong biyaan, babe. Ay, sa gago. Diya kay Kuya Juan kung di ko kalarga, bida. Unya biya ate ka. Unsa man taon. O saksi man na mo dito muli ra man yun ko. Ano muli man sa dayon ka? Uy, di ka makapamalit dito. Depende na. Mapay time. Pag-amping dito ha. Natural. Ikaw sa pag-amping din ha. Ikaw biyang usa din Panirang sultahan permi ha. Nya. Maayo pasod di sa kinsa. Yes, babe. Sige. Anto na ko. Gaksasa ko. Ay, bida. Di ko kagilawa, uy. Muta. Ay, pag-ago. Kaya di ko kalarga. Di ko kaginawa. Huot kayo. Luwag-luwagin sa doy. Kana. Ay, ang pwede mo pa ang kadiyot ha. Pansin ba? Managilot magyug ka? Lagi, bidasan mo. Kasi pada pa ba? Kadi talaga ni gamitan lang tani initik-tiknik ha. Ano? Kupo-kupo dahil ni Gauman tagak niya kitang barinaw. Mo man ka, babe. Uy. Hala na, gibusinahan na kasi yung driver. Basig malate nung kasi mong flight. Ay, inahak kaya pero dawan, inahak. Sige lang, nimbalik na ko. Manda ka ha. Prepare for the civilian attack. Ay kabala ka, babe. Lagi akong handa. Sige, hari na ko. Ha? Paniras pultahan ha. Basig lain niya yung musuod din Nawara ba ko? Sige, hari na. Bye. At sige, kadiyot mitiad. Babe. Super Babe. kuning liyaw niyo. Babe, amping. Sige. Amping ha. Sige. Bye. Bye. Yes. Usa siya kasi mana. Makakiatagit ko.
Ana sila. Tawagan ako si Mare. Dali agad mo nga abot, Mare. Oo, unsa man di ay. Pag-chat ni mo na ako andam na ko daan. Wow, ha? Parang dili excited. Oo, niya unsa man. Tana, let's get ready to rumble. Oo, niya na tawagan sa ako ang mga debut cards. Sige, sige. Kaya mag-ilis ko kanina, ha? Nakalarga na ko pa doon sa Manila, pero ang akong unang-una, tuwar ko sa kong asawa. Mao nga, ako yung gidali taon pagkuman ang problema dito sa Manila para makauli dahil ko sa amo. O niya, ay, yes, nahuman na gitawon ko trabaho. Makauli na gitawon ko. Okay na ni, okay na kani. Ugma pa akong flight pagbalik sa Cebu. Makapalit ako pasalubong sa kong misis. Mananghin ko sa manager dari ang Bulacau una ko. May paliton kong pasalubong. Sulpat ang tanan nilang problema din eh. Malipay na ako manager dito sa amo taon. Kaya ako mang nasulbad ang problema din eh. Nanghin ko. Nya, nakauli yung samo kay Pilar may dagan sa plano luparon naman na padung to sa Cebu. Nya, usar mo sa kauras kapil. O nya, sa diyan abot ko, nakauli ako sa bahay. Doon ako sa bahay. Propita, doon na lagi ko. Wa ko patod sa kiyanan sa kompanya. Nagtaksir ako kay ako ipahunong sila yung gamay sa bahay. Aron masurpresa ang akong babes. Ang simbiya babes na ako. Wa sa'y kalibutan nga naabot ako. Nasa sa may bitana. Ano kita ko niya? Mulipot ko. Ang tingali, ato ko agis kusina. Mutuyo ko nga rin napita. Hello, Mads. Nanawag man ka. Ha? Napahuway sa akong Mads. Uy, nanakit niya akong kalawasan sa pagbinalitok. Grabe, good kaayo siya ko eh. Tanang style iyang gi-apply. Pahuway sa kuron, Mads. Sige, sige, Mads. Okay, Mads. Bye, Mads. Basta lang yun ining Marielma eh. Huwag ko magtuo nga hilig sa day siya anak da. Siya pa ha, no? Huwag ba sagha magkamulching, no? Taga na kitsa ni. Taga na yun. May Kuan. pangyo ka, basta imong mataglanan. Clue. Klukoy. Dili ba po cute. Maayos romansa. Kutsug manguot. Murag buang. Maghalhal. Inikahuman. Sabo ko diyo. Uy, ikaw na, pre! Ha? Basta banguot, ikaw na, pre, no? Kisa pre. Si pare ko din. What? Kisa pre. Kisa na pre. Ikaw, good. Si pare B. Pre bibs. Ano sabi tayo nagkumpare ha? Jobo ka na, babe. Uy. Joke na to ako, uy. Suk sa mo mata. Dahil masulti kang tanong. Dire! Agay. Recorded by X Thunder Gaming. Sultis tinood kong kinsa ng pare ha? Kinsa na? Ikaw lagi. Ayaw kong tutuha ha, Mia! Ang samay. Napakasaka din eh. Samay. Napakasaka din eh, ha? Di ba kiin natin nga isirap perming pultan? Gisira bitaw na permin ako. O yung anong naam ng imong pre-pre, ha? Pintana am siya ni Age. Usa! Ay, dili dili. Uy, kani siya ba kumitsahan na gani siya? Ayaw kong buanga niya, ha? Sakpa na giti ka. Nagbinuang yun ka na ako. Samtago ako din, eh. Tako. Di ka makalimutan, ha? Kaysa imong baba mismo ako nabati. Nga nagbinuang ka. Di na ka makalimot niya. Ako lang. Ay, magilak-ilak niya! Nabati na kong tanan, ha? Ay, ilak-ilak yung bati kay kag naong kung mo ila ka. Pero tabagal lagi ko, kinsa ng pre-pre ni mo, kinsa na? Nga, no, di, hilak ka magkasulti ko, eh. Ha? Pero kay kisulti ko. Kinsa na imo? Unsa lagi na, ha? Unsa imo isulti na kung na-booking na magkaunsa man, be? Sulti ko! Asa na ako sinugatan? Apagkaan, sigugdaw, no? Ngayo pa kang sinugatan? Ayaw, wala Gusto kang sinugatan? Dahil sinugatan ay... Agay! Bali-bali ka. Ha? Bali-bali ko sulti, ha? O di ka mo sulti na kustinood, mas pa'y pagbulayas ka na namin, ha? Layas! Ambis ako sinugatan. Hilot yan! Sinugatan! Lagi ko magbinuang! Pagkuha kang dako! Layas! Agay! Awa kong sa kapagka ning naong sa akong asawa. Taon akong ipalayas na wag yun mo layas. O dili yun mo angko nagbinuang siya. Bisang na booking na yun kayo siya.
Saan na ako, ma'am, ha? Saan ni klasiyas babaya ko na asawa? Aliw, tabagi ko nyo, Ate Pres. O saman kung kamoy, pasultion, Rogelio. EAD, said marketing. Thank you. Ate Pres! Okay, ang sender na ito karong adlaw, Goliath. Si Rogelio, Ate Pres. Rogelio. Rogelio niya, kanis Rogelio, Ate Pres. Minyo niya. Binuang niya asawa, Ate Pres. Ha? Nagbinuang, klarong kay Binuang? nagbinuang ni kay Pilarga si Rogelio sa Manila. Niya, tawag din siya siyang amiga. Dahil, makakiat ito. Pag uli niya sa bahay, siya, grabe, oy, paningot ka nang, di pa maulan ko, grabe kay siya. Mailan yun ni Ate Pres. Pag uli ni Rogelio, nabatian yung Rogelio nga, kuha niya, kanang tapungan bitawong mata. Ate Babes, ano? Ay, oo. Tagana kinsa. Ano ba, anak ba? Tapa ng mata. Tagana kinsa ni. Ana, ano siya. Lisa, wait lo, kaan, kanang manguot yun siya. Ay, si kumpare. Pre, ikaw ni pre. Basta manguot, ikaw man ni pre. Wala, no? Pagtanaw. Sex ban. Si Akman si ikuan. Si pangalan ni. Yambana. Yambana. Oh, niya sa Jane Aranas di Ate Pres tagalipatan sa lipa na to tambagan ni ato ang kuan. Nga si Inday Jane Aranas. Unya, mao na problema si Ate Pres. Kaya nasakpan niya yung asawa. Pagpalayaso niya, di ra bagid mo layas. Wala, no? Baga po. Pagdaon gining ito. Hala. Unsa kuno ikasulti niya ba? Unsa ni klasiya kuno iyang asawa ingon si Dodong Rogelio. Kuan igato na siya no. Habi ni mo ang say expression sa mga katigwangan sa mong bukid. Biyain ang mga asawa kay sabwag naglapok sa imong agtang. Lam kayo, no? Tino na. Oh. Di, mabawra eh. Lapok raman mo, Bora. Mabawra. Okay, dili pa lapok, di matungkad. Bayo! Ano na ti pamit ni Goliath? Panultihon 23:27. Ang babae nagbaligya siyang dungog, litag nga makamatay. Mupong pa. Unyari po diri panultihon size, kapitulo 6, Proverbs 6:26. Ang pagpakigalawa sa babae nagbaligya siyang dungog, mabayran rag pilak. Usaning pilak sa ako ang binisayalan? Silver good pilak. Oo. Gold dili na kay bulawan mang Oo. pilak silver. Ang pagpakigilawa sa babae nagbaligya sa iyang dungog, mabayran rag pilak. Apan, ang pagpakigilawa sa asawa sa uban, bayran mo sa imong kinabuhi. Moy pong. Kini, Sa ato patio na asawa ma. kini maigo ang babae, maigo po ang laki. Okay, ang babae og nagbisyo gyud siya. Og labaw sa tanan dong sinder kanimo nga nagpada sa tong suwat ng Rogelio. Ayaw ka gikasal ba ka mo? Wa ka mo magkasal. Kasal oy kay asawa gud niya. Oh, og nakasal man gani ka mo, mas maayo nga maabtan gyud nimo ang iyahang kulokadidang o sa kakaraan pang pagkasulti, no? Kay aron sa ingon unsay nga ini mahusay ang imong dili na ka mag-cause man nag si tawagan nila no? Anxiety o sila di kakatuog. Kuan Oh, insomnia. ma-stress na siya. Insomnia na kanang di kakatog, anxiety kanang problema ka di ka. Na, sa ito pa, kanina yung problema, na-stress na siya. Yang pagkabutan, kay magduha pa man na siya. Di pa man dud na kompleto nga, nagduda siya. Adi nagduda lagi siya Ate Pres. Nagduda, pero Okay, wa gipalayas siya ako niya. makakita o ebidensya nga una. Pag-record ato ning adlaw karon pizza 7 marono. July 7, no? Happy birthday day Adet, Alicio Candoli de Alberta Norte sa Bayan Bohol birthday ni July 7. Nining pag-record ato aron Goliath. Duha ka man nagsuon nga ni dangop ni Tony Rofel tungod kay ilang mga gidikanan gurot og tigbas dito sa Malboal. Sakit ka sa balatian ka man kapalit og tambal ilang dakong kayong samad ilang papa dire sa yang mama nagkasamad sa tinikbasan sakit kasi ilang balatian pero sa atong drama kanug buntaga mas sakit ni ang gibuhat ang asawa mas sakit pamilyar sakit pas gitigbas Sakit ay tinuod limang ka ang iyang bana nga si Rogelio tawgon lang niya pre. Wala lagi ko magbinuang pre. Oh, limang ka na anong pre man. Anong pre? Nga imo ko bana. Si Rogelio mo ko. Oy, babes, ikaw din ni babes. Nalimot siya, Nalimot lagi. Nga klaro yung kayo nga nagbinuang gyud siya. Daawag gyud do. Oy, imuhaning anak mo din. Pagumangton, thank you kayo. Kasi kanya John Will. John Will. pero kung ang kulan Ano man? dili kayo siya sakit Pero gilagtan mo ko pagkabuntag sama na panagatin na naman Kala ko ang puzzle, Tihon. RMN